Taliwa nining nasinati natong pandemya, padayong ibalik-balik sa mga otoridad ang pahimangno sa hustong paglabay sa mga hazardous o infectious waste. Sa Mandaue City, mituman sila proseso aron masigurong mapatuman kini. Kini ang gisusi ni Nico Sereno ug ania ang iyang RTV Presents. Matag adlaw ubay-ubay nga mga persons under monitoring ug under observation ang dadon sa Mandaue City swabbing area diha sa usa ka pribado nga parke. Didto sila kuhaan og swab sample aron matino kung positibo o negatibo ra ba sa COVID-19. Mabuntag sagad ang operasyon sa swabbing facility. Ug pagkahuman, dili kalikayan may mga basura nga ma-generate. Ug kay miatiman man sila sa mga posible nga COVID patients, makonsidera ang basura nga hazardous o infectious waste. Dinhi namusod ang IWRT o Infectious Waste Response Team sa Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun Macsenro. Pag-abot nila, siguroon ang pag-disinfect sa mga basura sa di pa kini hingpit nga malabay. Gikan sa pasilidad kung diin gi-pick up ang infectious waste, dadun dayon kini sa transfer station sa may karaan nga merkado. Adto himuon ang laing round sa disinfection sa di pa ibalhin sa mga containers. Ang ato yung task gyud ana is to make sure nga ang infectious waste nga na-generate og asa nga source is properly transported, properly handled, properly disposed adto na sa atong third party. Sa maong dapit na kuhaon sa treatment facility provider ang maong mga hazardous wastes. Sila na unya ang mupatuman sa husto nga proseso sa pag-dispose niini. Once the source is confirmed by the authorized departments like the City Health Office, the City Mayor's Office nga na COVID diha, ang proseso is dili siya magawas kung dili ma-disinfect ni barangay or ni household. And then, once disinfected siya, isud siya sa yellow plastic bag, i-seal siya, and then ikarga, ihato dito. Gawa sa swabbing facility, ang taga Macsenro Team Sab ang mo-pick up sa basura gikan sa Central Quarantine Facility ug mga areas nga na-lockdown. Kining mga lugara, dunay napondo nga mga hazardous wastes nga importante nga matreat pag-ayo. All waste, we call infectious waste coming from COVID sources, i-collect na together with the barangays and the city, kita sa Sendro. Butang dito tanan and then dito i-pick up sa atong transport, storage and disposal facility partner. Usa sa Macsenro garbage collectors si Marcelino. Bisan sa risgo sa trabaho, pag-handle sa infectious wastes, gipaniguro niya, luwas siya og natuman ang mga health protocol. Sa trabaho, hindi kita magkulbad. Okay ron siya. Ito may mga precautions sir, may mga ikuan sa pagkagalingon sir. Ang mong ikuan, mag-safety may, nisod lang sa protocol ba? Sa tibuok syudad, sukad Abril sa pag-igo sa pandemya, moabot na sa 56,843 kilos sa infectious wastes ang na-generate sa Mandaue ug ilang na-forward sa service provider. Naagid tay system since pagsugod katong nagsige na tag-lockdown plus katong mga waste nato sa swabbing, sa hospital, di na siya isagol. Naatay transfer facility. Matod sa mga eksperto, dili lang health crisis ang atong giatubang karon, posible pa kuno nga musangpot sa environmental crisis kung dili husto ang paglabay sa mga infectious o mga hazardous wastes. Kini ang gipahimug-atan nila nga unta matuman ang husto nga proseso sa disposal niini. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno ug kini akong short docu.